Maying hapon, maying gabi Pilipinas, maying buntag sa uban nga bahin sa kalibutan. Ang oras nato karon din is 5 sa hapon. Taas pa kayong adlaw, tungod kay ang sunset din sa Damam is past 7. Kung sa Pilipinas sigig ulan or tibuok Pilipinas magit siguro karon ang grabing ulan ug pagbaha tungod sa kakusog nga kusog ang naibagyo ug kusog nga ulan dinhi sa bahin nga deserto sa kalibutan ay pabiling perting inita. So but the lesson is pasalamat gihapon ta kung unsa ang kung asa man tagibutang sa Ginoo karon o kung naay mga kakulian nga naabot sa atong kinabuhi, dili na ingon nga tungod malugmok ta, kundi pagsulay ra na siya. Mabitaw giingon nga mabitaw nang giingon nga pagsulay kay gisulayan ra gyud ta. Padayon, God bless us all. Thank you.